May adlaw. May akong tutorial para sa kantang Tagay by Scrambled Eggs o katong si Jay-r Siaboc pa ang vokalista. Ang mga gamiton nga chords na ay G or G, F, C, dayon ay E minor, then A minor, D na ay D sustain gamay. So kaning instead nga ang D kaning imupunan og 3rd fret sa first nga string. So kaning sugdan na nato ang intro. Mato siya ang basic nga strumming. Ang pattern down, up, up, down, up, up, down. Then doon ay filler nga kaskas nga gamay kayo up, down. Then balhin ni ka down, up, up, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, up, down, up, down. Balikon. Lisod ka o paspas o balhin sa imong chords, pwede ra ka mag down, up, up, down, up, up, down, down, up, up, down, up, up, down, down, up, up, down, up, up, down, down, up, up, down, up, up, down. Mga bar chords like kanina G, pwede kang gamit og G na inani lang. Ang F, pwede kang gamit og kani ang number 2 nga string imong lugpitan sa first fret. Dayon ang ikatulong nga string imong lugpitan sa second fret. Dayon ang fourth string imong lugpitan sa third fret. So kani nga F. Pwede lang mo kuskuso ning 5 og size hasta ang uno na nasagkilan sa imuhang kaninga tudlo, so di ka pumutingog mo ni F kung nililugpit. So kung advance gamay, pwede pod ang duha ka string sa ibabaw kaning 4 og 5 mo maapil og lugpit F yapon walay size, tingog na size. G, F, C, bar chord ang pagtukar sa Tagay. So balik ta sa style sigid sa pag-record. Intro. Tagay, subang na ang alaw, sobra na sayang akong lakaw. Sa refrain, ang gamiton nga chords E minor, A minor, C, G or G. So ang strumming mo gyapon down, up, up, down, up, up, down. So balik ko na to. Refrain. Feeler nga gamay kayo sa last chord sa G, down,
variation siya sa chorus. At i-edit so. Sound na lang kung mayroon sakit sa buwan ay numutan sakit sa buwan ay numutan. Then verse 2, pwede na ito usbon ang strumming kay na may bass, na may drums. Yeah. Pansad, awkward siya nga strumming eh. Wala kayo beat. Hindi na ito may pasay sa ang beat yun nga. Acoustic man ta nga guitar. Pwede rag verse 2. San Miguel, so ang pagkuskus, nani na. Pattern down, down, up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down, down. Then ang key dapat ang sa una nga stroke, down stroke, imong emphasize ang kaning bass nga mga string. Size. So, kani downstroke first sa ibabaw, yan ang ikaduha nga downstroke na nana, yan ang imong up up down down. Pwede ra po kaning sa mga lower na strings kaning 4 paubos. So ano balik ko na ko. Verse 2. San Miguel, ikaw ang pinakaguskang angel. Lucifer, di mo inukuha na Jason. Sound na lang, kung di mapunan. Sound na lang, kung may naanan. Sakit sa buwan, dahil numutan. Sakit sa buwan, dahil numutan. Alam mo katinga nga, usaya akong C nga gamiton is kaninga C. Usaya po kaninga C. So same na siya nga C. Uban tagon po ni C/G kay G ang akong root note. Pero C kaya po na siya nga standard kay kani G man kaya po nga note. So kani G kaya po nga note. Same na siya tingog. Pwede ra ginana. Kung akong i-open E, kani E man sad ni. So same C. Kani C gihapon ni siya pero may emphasis sa lower G na note. Sa normal nga C. Same na siya. Pindi lang sa inyong ganahan. Sobra sayang ako
Thank you.